naman si Boy Paquito. Ha? Di basta-basta, di basta-basta, di basta-basta. Boy Paquito na gud ni. Opa. Kaya. Kamalag hapon na minaw sa 88.3 Energy FM. Hi! Good morning, Boy Paquito. Great na ako akong Papa Manitog. Happy 68th birthday! Happy birthday! Great po na ako akong asawa na si Nining na nangapi. Gikan kay Obigski from Panabo. Yan, salamat and more power. Boy Paquito, salamat kayo. Og Texter 3272, salamat kayo sa pag-text pangga. Og Texter 5481, good morning Boy Paquito. Mag-greet ko sa kuang Sister LV Kuka Montipon o si LJ Kuka na naminaw sa Energy FM dali sa Balay from Jenny Luguban sa 11. Salamat kayo. O sa akong amigong vlogger DJ March Barrios. Share, like, subscribe dahil. Subscribe. Ang amigo na si DJ March Barrios. Kailangan si DJ Marky. Salamat kayo. Salamat kay Col. Sa taman ko sa ningin Col sa akin man itong trabaho ani po na magkuan man po matanggung usahay lagi. Sabi na ka na mga doon ay mga negosyo. Sama sa kong amigo na Pretty Boy. Ipang-cancel na po niya. And again, salamat kay Col sa inyong pagpaminaw. Inyong mga silingan niya. DJ March Barrios. DJ March. March ba nga karon mula na. Tapos Barrios DRRIOS. Naman! Bigo na ko na sa ka-vlogger guwapo na. Og hi sa mga pangga pod ngapit na Boy Paquito. Man na lang ni wa man lingaw lagi. Laay pas laay usoron ang TikTok. Wala ha? Wala ay buhaton. Ha? Pag TikTok lang. May mo po, limpi-limpi ha, pinay mong balay. Nagana kayo naglawa-lawa. Yan si TikTok niya, pagkana sa video dahil, hugaw na yung balay dahil. Nagana naglawa-lawa. Ay, good morning Boy Paquito. Great lang ko dira aminaw now. Arlene Jane. Hi Arlene, good morning. Happy Sunday naman. Saan lagi buhat mo rin na Arlene? Ngaunta dito? Ika? Hey! Ay! Amigo day! John, nangatso na lechon manok. Salamat kay John. Yung pagpaminaw karuna John. Sa tuod nga paano yung virusan ni no? Ay, nako. Pagbisita ko no sa pasyente sa SPMC, ipamubaan o usa ka oras. Ako na ipatuman sa Southern Philippines Medical Center. Ang usa ka oras lamang ang visiting time sa ilang mga pasyente aron makunhuran ang risk transmission sa coronavirus disease or COVID-19. Aron po malikayan ang pagkatag sa virus nga dungan nga gipatuman nga code red alert sub level 2 battle COVID-19. Subay na sab sa deklarasyon sa state of calamity. Ang visiting hour pangga sa ospital magsugod sa alas 10 sa gabi hangtod na sa alas 11
sa buntag. O siyempre, kapatuman sa ang nila ang One Water Policy. Para lang yun malikayan, no? O malimitahan ang ihap sa mga tao nga musulod. Labi na nasaran sa mga health authorities nga ang infectious disease sagad nga makapekto sa mga tigulang ingon man sa mga pasyente nga mipailalom sa pagpatambal. Una nang gibutyag sa Department of Health nga virus usa ka airborne hinungdan nga delikado kini sa mga hospitals. Kanayan to sunahan, Matt Monroe. Si Boy Paquito.